Human ibalik pagpatuman ang truck ban, ibalik daw usab ang pagpatuman sa clamping ordinance sa Dakbayan sa Talisay. Si Chona Carrion sa report. Sugod karong Miyerkoles, bisperas sa kapistahan sa Dakbayan sa Talisay, ipatuman na og balik sa mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda ang clamping ordinance. Gipasidaan ng daan ni Joy Tumulak ang mga nag-iya og mga sakyanan nga dili magpasagad og park sa ilang mga sakyanan aron dili kini maklamp. Mato ni Tumulak nga sa miaging semana pa sila nagsugod silang information drive kabahin sa pagbalik na pagpatuman sa clamping ordinance. Nahunong kini atol gyud sa pagsaka sa COVID-19. Nitong pag-pandemic, gihunong temporary ang pag-implement sa clamping. Apan karon nga nasinati na nato ang kahuot sa dagan sa trapiko, ato na niyang ipatuman pagbalik ang clamping operation sa tanang mga sakyanan nga nakaparada daplin sa daan. Ang maklamp nga sakyanan makamulta og 500 pesos. Hinuon hatagan og pipila ka minutos ang tag-iya nga makuha ang sakyanan nga giparking ug wala gyud ila kining iklamp. Muangan nila ang mga sakyanan ug mugawas ba ang tagtungod. Unya ikaduha, magpapangutan na sila dito sa palibot. Unya gamitan pag og public address nga kung kinsay tag-iya ining mga sakyanan with plate number nga palihog sa pagpulag. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.